Sa akong napanid-an karong panahona mga ka-idol, murag semi-apiki na gyud ta ni rong panahona gyud mga ka-idol. Balik na ang krimen, kawat, tulis, rape, tanan-tanan halos namalik na mga ka-idol. Dili pa gid ni mao mga ka-idol, sa ako lang ning pangadpas mga ka-idol no. Di pa jud ni siya mao. Advance na ni daan ba? Advance na ni daan ang akong nahuna ba? Akong gihinuktukan sa makadaghan ang ato ang panahon karong panahon na mato mga ka-idol, di pa jud ni mao kung dili gani nimo ubos ni ato mga palalito ug magsaka pa gani sa ako lang paminaw ang tanang pobre dinhi sa kalibutan murag makaunahuna na gid dautan. Saan naman na nato kani ako as ako ra ning pangadpas ha, murag moabot gid ang panahon na sa akong gipang tagna duna ba yapon tuman kani ako tagna na ni pamasin ba moabot simba ko lang pasin lang gyud pero simba ko lang gid ko kay paminaw ko murag simi naipit na gid ng Pilipinas naipit na gid atong palalito nagsaka ang sweldo pila ray uminto 30 di ba 30 ray uminto sa sweldo ang uban wala pa i-release tungod kay ang hunahuna sa uban samot na tong agency dili to nila i-release kay wala mahatag ang kliyente. Sulod kay mga trabahante. Usa sa nasa sa inungdan kung ngano nga ang tao mga buryo tungod ana. Gagmay man kay sweldo, taas kay oras sa duty. Ako lang gini pangadvance. Advance lang daan niya kung ano. Maghinukto ko sa mga kadaghan sa atong mga situasyon sa atong kalibutan. Murag wa nagihinungdan. Kay ang kadtong mga mugpo ug utok, mga mabaw ug utok, ko na gitudlutan. Mauna gitudlutan mga kaidol. Samot na daghan kay pamilya nga gibuhi. Dagag pamilya nga gipakaon ang palitunon mahal kay makaunahuna lang ang buutan. So I hope lang nga dili sila makaunahuna ang mga kayo. Mag-ampo lang dito sa gila. Kasi nang kakaroon, hindi ka nagtulis. Pagkapaitan ng mga sa panahon ka. Tunay mga tao, gipanglapa, gipanglaban. Sus Marius, kana sila, sa ako ra gihapon yung pangadpas ha. Sa korpong nahuna ba, dunay uban nga nabiktima lang in taon, pero medyo nabahin sa dakong nahuna. Nabiktima, na-rape, naalaan, o dunay atraso, ug adto ta sa dunay atraso. Ato ni pagahisgutan ang adunay atraso. Pananglitan to ang tao adunay atraso, namisil. Duha ang hinungdan nato. Kung ang imuhang kakontra, pananglitan, dato. Ikaw po pre, katong dato anamatik na to. Suhol to killer, birah ito patya to labay missing dayon dahil makitaan bila ka simana bila ka tuig awa na kitaan bukog inanar ka simple ato kinabuhi din sa kalibutan muna magamping ta di ta magpalabi sa atong garbo di ta magpalabi sa atong pagkasipsip di ta magpalabi sa mga istorya natong bati ngadto sa mga tao kaya aron di ta makapasakit og tao kay basin unya makapasakit og istorya ngadto sa tao maburyong to mahinaykan ta ana ra man na imo ginghuna-hunaon ba nga ang imong kinabuhi safety imong kinabuhi kay aduna kay pamilya nga diba? Adunay sip-sip gipusil di ba ang katong nagpusil mubo kitog utok mubo kito siya utok ba katong nagpusil sip-sip ra man pwede ra man to istoryahon sayon sa problema kay gipusil man ang sip-sip pwede man nimo kayan kay ang kaniadtong trabaho wala man di man nato ni pinakaslan di nato pinakaslan ni atong trabaho mga kaidol kung dinhi mong gitrabahoan adunay sip-sip nga murag ikaw ra gibantayan laylo na lang pwede ka mangita og trabaho lain mga kaidol apply kag lain trabaho dili na siya dapat tubayan inana nga klase sa tao kay kana siya nagsinip-sip na siya kay para nga sa umaabot nga panahon tagaan siya og usa ka haligi sa building sa kompanya palapat sa papel pero dili na siya dapat tubayan kung imo nang tubayan maburyong ka imong mahinay ka perting luya usa pud ka makaluluoy likay na lang mga kayo kay karong panahon na mga tao init yung butok dapat na ito likaya ana ra na siya mga kayo dapat ang importante sa atong kinabuhi paglikay kaya ginara-gara di ta magpasakit og istorya sa tao para nga dili ta madumtan sa tao kung pananglitan ikaw nagdaa ka sa kumpanya ikaw may gisaligan sa kumpanya sa pananglitan tarungag afrot ang imong tao kay ron di ka madumtan istoryahi siya sa kanang ipatawag siya sa opisina ba kanang kamuran duha magistorya sigsingkahan pa na nimo dito sa sud sa imong opisina di na siya mo palag tungod kay wa may laing nakadungog kamura man duha imo gani na siyang istoryahan nga dunay daghang makadungog mga kaidol
Maulaw man ang tao, maulaw na. Mao to ang tao makahingo ikaw na huna ng lagdautan. Kung ikaw taas ka giniskwelahan, dili sad siguro kamo istorya gingon ana sa daghang naminaw tao. Pananglitan di ka mga saba og daghang naminaw. Kung insakto ka grado, kung ang imong grado naara sa imong lubot, wa mo gibutang sa imong utok aron ingnon ka nga taas og grado pero dili ka kamo ma-approach og tao, may apuruhan kanay mo kinabuhi mubo ra kay diri sa kalibutan. Ampo lang nga ang tao dili ka mahinaykan, di ka madumtan. Ana na siya. Una, daghan kayong hinungdan, daghan kayong kapasikaran kung ano ang tao bawian og kinabuhi pinaagi ra sa tao kana siya. Di ba?